Pre, may kiniari ka. Kaya gipadto mo kunin mo. Nangan gani gipatawag ka ka no. Ngano man na? Dahil nawala sa kuwang gamit. Usa may nawasin mo ha? Imong ref? Grabe po ng rip mawala oy. Dili pod. Ano man? Imong balay? Nuang man imong balay pre. Ganong balay may mawala. Ako sa kay dugay man kay kamo ingon god. Nawad-an kog TV. Binuing. Ano na mga tinangari ka? Basig milakaw ra to nagsuroy-suroy. TV, naitiil. Basin di ay. Basin sinuong. High tech ba? Oy, Kit. Oy, Kate. Dere. Nakoy pagutana ba? Nakakita ka sa amuang TV? Wala good dam. Na, wag yung kabalo ang bata. Asa ka itong tibiya to? Tanawa daw sa mua pre, basig naa didto ba? Ah, binuang man ay muha, pre. Ay, ko yung ikay nagkawat, pre. Kawat ang god na si Mila. Binuang nga sig patakag istorya ng bata ka. Na, naman po di kay pagkaboy sungkit, pre. Pagtarong, pre, ba, ikay nagkuha TV, basin mo kulatahan ta karon. No naadag mayo pre, masungkit ng TV. Yung ikoy. Pagtarong ng istorya de Mila, basin ikaw kung mapahimungtan karon. Tinuod ba jud nga nawala kong TV? Na, wala biya jud ko naibalan pre kung asa gyud na yung TV nimo. Pasing lakaw. Kaka, magkakit, kung man itiil ng TV. Ah, wala di ay. Usa po ning bataan eh. Asa man nakitag TV nga nitiil. Eh, bangyan niya, di tam dahil istorya eh. Makita na ako sila kuha sa kong TV, kulatahon dyan ako. Masinaw na sa akong motor. Nakuhan sa para masinaw umayo. TV! TV mo na, boss! Uy, marunong na naglimpyo yung motor. Kini, marunong palit ni ba? Nung, kasigarahan mong TV ba? Bago ba yan eh? Ay, TV. Kung saan na naman na, boss, ka na may TV sa balay. Dili ba? Basi ganahan magduhaon ninyo. Kasi maglalis mo, kamukambyo, magkuhan channel dito niya. May nang duha ka buhok inyong TV. Kung saan ay brand na, boss. Nguta na kag brand na ni. O ni brand nga, Burr brand. Buang. Kung sa'yo itoon mo na, gatas. Galasgaw ka, boss. Pasay dito. Ako dito. Grabe, puno mo boss eh. Ay, gitungtong pa yun yung TV diri nga bago ko nagligawan akong motor. Mas gawan eh, mga tao diri eh. Mga pilosopo, mga kayo, pa dyan kwarta. Asa ba kana to na pagitao ng TV nimo pre no? Oo, ganda ko problema, pre, no? Kadako sa barangay ani pre ay isa akong Boss! natulungan. Eh, Sigarahan mong TV, boss. Bago. Oh, bago. Pusok pa dyan kay bulyom. Oh, bago na. sakto pre oh. May nabalik TV pre. Pila man po na daw. Barato ra kay ni boss. Pangyoon ta mo, ug ganahan mo mangyo. Awa pre oh. Wa pagitan ni hangyo, pahangyoon na ta. Taysa, pre, be. Murag duda mo kuha ni, pre. Say duda boss nga original ano bago ni. Oo, sa pa may problema di ani. Kini na lang iili sa imong TV na nawala. Wa pa kahangyo. Gi pahangyo na kaniya. Kung sa ilis akong TV nga nawala, nga murag mao man ni akong TV nga nawala. Ano ni kinawat boss? Gipabaligya ra man ni sa akong amigo. Amigo? Amigo? Kawatan kanda ko. Ikuha ninyo na sa balay, alibay-alibay pa jud ka. Ay pre, saon taman ni pre naka ginita naman ako ni. Wala magsala ni boss di ko suko ra ko ani babaligya. Dili ni mong TV mo ibaligya. Bisugo ko kay no. Kaya na ako porsyento ani. Porsyento. Sama ni pre. Aw, si may buhaton na, pikir ako na, pre. Kibasin ako ba'y makapika na, mamatay na diriya. Ay, pekha na ya. Ako'y bahala na pre. Sanding! Lagi boss, imo sorry ko na. Saman. Kita oy. O sa sakit. Di pa na mo. Napo. Ay, atian ang Jiko eh, kinawat man ito yung TV. Stilan asa naman itong isugo baligya sa TV, oy. Yoy, atian po nato yung pabaligya nga TV, kinawat man ito gay. Ano sa na yung mata? Nasumbagan kay ko dito no. Na, asa pa ni napitan, may baligya ng TV di ay. Dito sa naitambok ka tao. Na, pastilanan ka nung dito ang pwede mo gibaligya nga. Mao man to'y tag-iya. Unsa? Na.